Lapu-Lapu City College himong isolation facility alang sa mga asymptomatic COVID positive patients sa Dakbayan. Si Luan Merondina sa report. Gisusi na karon sa crisis management team uban ang mga kawani sa City Engineering Office ang Lapu-Lapu City College. Kini aron mabutangan og mga CCTV camera, internet connection, TV sets ug mga higdaanan. 168 ka mga asymptomatic COVID positive patients ang mamahimong ma-accommodate dinhi. Matod ni Estela Amuin, nurse o camp manager sa naasing facility, buot niyang masinati sa mga pasyente ang home away from home feels aron mas dali silang makarecover. May mga kawani usab sa City Health Office nga mupuyo uban nila 24 oras. Ipahimutang sila sa ground floor, samtang ang mga pasyente ipahimutang sa second floor ngadto na sa fourth floor. 24 ka mga nurses on a shifting basis ang muman unya niining facility dinhi. Apan gipaniguro sa camp manager nga maprotehian usab ang panglawas sa mga healthcare workers tungod kay gisiguro nila nga way mahitabong close contact tali nila og sa mga COVID positive patients. They will be provided with their own thermometer, then ilang cellphone, so we will be monitoring them through phone and also kung mahimo butang og CCTV pod. Yan na, so wala gyud close contact. Ang amo lang is mag-ready lang gimidan with all the PPEs if naimo develop mild symptoms. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan, ubos sa Big Brother Agreement uban sa Mandaue City ug Cebu City kung magpadayon ang pagsaka sa gidaghanon sa mga symptomatic cases sa Lapu-Lapu adto kini ipahimutang sa Bayanihan Center sa Cebu City. We are expecting na mutaas gyud ang kaso nga magpositibo because we do it strategic rapid test naman. So sa 10% of the total household sa Lapu-Lapu mo atong i-test, that's about 12,000. Ang mga nag-positive nga mga asymptomatic patients nga nakadevelop na og immune system o kinahanglang i-isolate apan way lugar sa ilang balay, ipahimutang sa Gunob Elementary School, Babag Elementary School o Bakaha sa City Central School. Samtang ang mga PCR positive og asymptomatic patients ipahimutang sa Lapu-Lapu City College. Ang base nato sa katong daghan nga mga nagpositive. So ang ilang community within may ato i-test aron masegregate nato, no? Detect, isolate, treat. Nanawagan ang lokal nga kagamhanan sa kooperasyon sa publiko aron masigurong ma-isolate ang mga COVID patients ug malibkas na ang enhanced community quarantine. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.